Maga, may buntag sa tanan. Di maga. Oh. Saral, naputod na ko itong sa adlaw, hapon. Tulog ka bulig sa kakardaba. Tapos saging na po tinanong maga. Di maga. Oh. Akad to maga. Oh. Nagbunga to saging. Nagharas din ko gahapon. Naghapon ko ay kutob udtor. Haras ko kutob ubos. Okay, tas inyo maga. Di maga. Oh. Naghanag bunga saging diri ah. Ako lepon bunga ari bunga mga ha. Rebuyag lang. Ali sa Ginoo sa duha tulo. To pa dito unhan. Isura pud aning layuan ato mugan eh. Daghan ni mga bunga. Gahapon ako ni Gedsan. Gedsan ako ni gahapon. Mga daghan ni bunga mga siguro maduldol ni mga 15 ka bulig siguro. To 15 ka bulig. Mga daghan ni bunga nga to. Ayun. Ihadsan ako gapon kay basin og nakoy trabaho paabot maga kay ubos plano niya. Kung kinabuhi. Pero ubos maga. Kakator kita ako to pala. Padong na dito ubos. Saging. Ako tinanong. Wala na sila dungan magtanom naga. Wala na sila magadukan pagtanom na ako. Kaya ang panahon mo pa yung giagad po ting-uwan, tanong ko ting-uwan. Ana. Damo-damo ni mga may bunga mga ka. Oh. Tapos dito sa Igbaw ada di mga bunga dito kana oh. Ako din napod sa adlaw dito ko kalarga. Mga ka kana. Damo-damo ni mga nagharas ko gahapon, siguro mga 3 hours ko. Gikan sa kapugso ko nagharas usa ko nasangko dito sa Igbaw, para pader at Igbaw mga karsada na Igbaw di. 3 hours siguro usa ko na human. Haras. Kapo yung gabi mga kaya damo kong mahimo gahapon. Salamat sa ay wala ko Ginoo mga di ko takahimo mga salamat ko sa tanan tao pusog mga ako lang kita karon mga ako nila memories mga pwede sin og kuan kasi ni mga tanong gina ko ni mga sige nga ya mga pagkita na ko ni mga gini oh may bunga na doon kayo at pasaro di ko ni mga haras pila pa ka buwan 1 year pa sa makakaon kitag bunga og sa gani di pagay ka bunga kay mamatay. Karon paabot na lang ka sa ani mo 1 month gikan karon. Pagkaon na ka. Oh. Paabot na lang pila na ka buwan. Pagkaon na. Kasi Ginoo. Damo-damo ni sila ni maga. Saging ginanong. Mana, yeah. Basta mapugi lagi kita maga, nagit pabuton di ay. Maga. Basta mapugi lang. Tara maga. Kadto maga nakita to niya maga kasi ako nang payag, muna akong payag kaya ko sa higda pag dili tanan panahon. Kasi nga ko sa balay sa akong ate. Higda maga. Asa lamigda. Maga. Tanom ko ni sa una kini mo sige nga. Wala ni magkadungan ko tanom. Pag ani uban mga gagmay pa wala pa nakabunga. Sa Igbaw maga ako napakita sa inyo maga. Mari ato lang ni suroy diri kay man. Mga gao kana dia mga gao. Kini bagway pa man niya maga siguro kini mga 8 months pa siguro ni wala na ko makakuan. Padumdum maga kay dugay na gid maga. Damo og trabaho maga ba. Kaya kinahanglan pagtanom diri maga dili magyud ingon nga kuan. Dili ingon nga ako focus ko sa pagkuan. Kanara yung magtanong ko diri maga kanara yung adlaw na wa ko trabaho siguro ana nga laayan ko sa akong kagulingon ba na wa ko mahimo. Mao na kuan ko mag hikay ko usa ko lihok kay murag kapuyan mabugo magagawa ko trabahoon. Pero murag ginamaga og saliga pug gadani. Istira po ganito trabaho ang maga anya pilara ka area yung mga tamnan pas mo juga jangan maga maling kamot paglain trabaho para mga kwarta ka ana okay lisod ka rin na maga sarap trabaho yung saligan pilara income about yan mananong karag sa akin yung mura nga area yung tamnan siguro mga 10 square meters ana pas mo ka wala juga diskatos ka na buhay get mga kagsa ni maga may bunga mga
Oh, mga ga, oh. Tanaw na mga ga. Bunga na po. May bunga na po, no. Mga ga, oh. Daghan na mga. Papa dito, may bunga to sa luyo. Kadto luyo, may bunga to. Pwede dito mga ga. Bunga to. Ito mga ga, damo-damo ko ni dito ah. Ano bunga? Ano isuri karon? Yan naman ta dire. Dumaan ako ni maga. Gusto na ko maga na trabaho po ko na lagi sa kwarta kay nagkuan man. Ako rin isang ibilin sa kumanghod. Siya lang asay mag-andami. Yan ni di manon kay. Oh, narapader mga ga. Pader ang ibaw ni highway na. Ano na nga ito? Highway na na. Oh. Mga oh, saran. Aputra. Hey. Way Ginoo mga, wa tay mahimo. Kini nga ano mga, kini nga luma mga. Way Ginoo wa tay mahimo. Mga. Padri mga, aputra ra pa nato. Ano to sikingan, ubos to pader, ubos sa pader. Sa pader sa gobyerno mga ga, nanto mga ga, bunga na po. Damo-damo ni mga ga, mga siguro duduol mga sobrang pulo suro ka bulig. Ari bunga. Oh, yung mga ga oh, ne pa. Say tawag ka sa inyo mga, tawag din sa mga dulce. Ato. Oh, ada mga oh. Bunga na po. Mga bunga. Kato mga ka. Kato ah. Ito ang saging. Siguro ihap na karon og mga tulok adlaw ay mga 4 days ana. Pwede na siya makuha. Ako der po doon kapon pero alanganin pa wala sa dayon. Pa mga ka. Dagan-dagan ni mga siguro mga. Wala ako la iPhone mga. Mana pulo lagi sobra dila po ta mag-ihap. Mabaw ta guras-wara sa to video. Kamera. Huwag natakalan. Yan mga ka, oh. Nag-harvest ko gapon. Muna siya ang kasumpay sa bulig na itong harvest. Akong gibilin din eh. Punuan. Ako lang yung gibilin. Pero pwede pa siguro. Pero dili ko sure, pwede pa ba makaon unsa ba? Wala gilain, pwede na gad. Kay ano siya, busok man. Mainod man. Pero dito tungkuan, payag, ubos. Pader. Oh. Vlog ko. Ang mga ga, oh. Ang mga ga. Bunga. Muna to sa gingan mga ka. Ito paghago sa una. Kailan nakahiras ng labay ang uban.
mga adlaw. Takas sa tagkaon na mga uban mga. Takas sa tagkaon kana mga nasaging pinakol. Igo na akong tanom. Dili na akong tanom mga pero kadamo ako nakakuha dana kay basta Ginoo na lang tayo kasi nagtanom na. Yes, thank the Lord sa tanan-tanan. Mga kita ni mga akong payag. Akong payag mga. Wala tong harvest gahapon mga 40 kilo siguro, mga 20 kilos, dulol 20 kilos, 15 baron. Wala ko sure, wala ko man ato ma. Pangit. Kamot lang, wala ko. Hindi ba nagdapagani po di sobra pa dayo. Tulog. Mga